Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maroa. Ayaw, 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 ayaw. Lo? Lo! Lo, naon sa kalo? Oh, Lo, pagmata! Pagmata, Lo! Lo? Gidaman ka, Lo. Kuhaan ta ka tubig, ha? Medalyon. Oh. Kinahanglang makita na to ang medalyon. Ha? Unsa man ang medalyon na ang imong gisgutan, Lo? Ang medalyon sa Villa Alpamero. Unsa? Uy, Lo, unsa man ang imong gipanulti, oy? Nagisgot ng noong kag medalyon sa Villa Alpamero. Unsa man di mo nadamguhan, di ay? Gabriel, may abot ng panahon. Ngayon mo nang dawaton ang tahas nga kipasan ako sa akong mga katiguangan. Ha? Unsa man ka nang maong tahas, Lo? Ang pagpangita sa medalyon ni Maroa. Unsa? Medalyon ni Marua? Kinsa man na si Marua, Lo? Mausap ka na ang gusto kong mahibawan. Sukat pa sa una. Pero magkasulti ka na ako kung kinsa ka na si Maru. Kay namatay ang akong amahan sa tiyang misaad siya. Nga iyan akong sultihan kung kinsa si Maru. Mao ba? Ang butong ko lang buhato nun. Ngailang gipasya ka na ako. Mao ang pagpangita sa maong medalyon. O asa ni na to pangitaon, Lo? Diha sa Villa Alpamero. Unsa? Diha gyud sa Villa Alpamero? Mao ka na ang katapusang panukon sa akong amahan. O ang imong amahan unta ang pasahan ko sa maong turmanon. Apan kalit lang usab siya nga naghikog. Kun mao na, Lo. Ikaw gid ito akong nakita gahapon nga nagdagan paglugsong gikan sa Villa. Oh, ako, Gabriel. Ug ang medalyon. Ang medalyon ang tuyo mo sa pag-ukay sa mga butang ni Marla. Mao ba? Oh, Gabriel. O gikan karon imo na kining misyon. Unsa, Lo? Ako na kining misyon? O Gabriel, O gikan karong oras imo ng misyon ang pagpangita sa maong medalyon. unsa? Kung ako makita ng maong medalyon, Lo, unsa man say akong buhaton ini? Ako ni ipatimbang? Imo kining kubon og tunahon pinaagi sa kalayo. Unsa? Nabalik na ginako sa naan ng lugar ang mga butang nga gipangbungkag kanina sa wa mailing tao. Unsa mo kay iyang gipangita? Wa mo ko'y mahalong mga butang dinhi sa kwarto. Wa ko'y TV. Wa ko'y alahas. O, ang medalyon. Kining medalyon nga niya sa kong liog. Maulang kini ang klaro kay nga makwarta. Kinirag yun. Unsa mo kaning medalyon na? Tinuod ka ni nga bulawan. Gusto, unsa ka kung ako ning ipatanaw sa pawn shop? Mao ka na, Gabriel. Pero, iyon na, Lo. Nganong kinahanglan naman nga akong gubon ang maong medalyon? Ha, Lo? Mausap ka na ang akong gipangutana sa akong amahan.
kung anong iyang ipaguba ka na ko ang maong medalyon. Unya, unsa may iyang tubag, lo? Wa usab siya mahibaw kung anong ipaguba kini siyang amahan. Kayang iyang amahan, wa siyan mahibaw sa katarungan. Ha? Maong karon, imo na sab ning panahon nga moguba sa maong medalyon. Kining, lo, nakakita ka na ba sa maong medalyon? Wa pa ka, pre. Usa? Wa pa ka makakita sa maong medalyon? Niya, ipaguba ni nimo sa imong amahan? Usa na kuno'y ilhanan nga mailhan ang maong medalyon, Gabriel. Kay kita lang ang pamilya ang makagubar din. Uy, lo, Mao ka na ang panugon sa kong amahan. Kita lang ang makahimo pagguba sa maong medalyon. O ikaw na ang katapusang henerasyon sa atong kaliwat, Gabriel. lo, Mao nga. Ikaw lang. Ikaw lang ang makapadayon niya. Kay tiguan na ko. Seryosuha kini anong magmalinaw ng atong mga katiguangan, Gabriel. lo, kining, ayaw na usba, ha? Nga musuod ka sabay, aron pangitaon ang medalyon nga wa kasukad makakita. Maong isahan ka na ko nga ikaw na ang mupadayon sa akong misyon ining kalibutan, ha? Ako na yun siyang tantuon, eh. Kung sa'y kisulti mo, Oo. Matugulo, oo. Olo, saan ako? Akong gubon ang maong medalyon. salamat. Huwag pasaylo ako nga maulan ka na ako mapasunod ka ni mo, Gabriel. Wala sa payan, lo, eh. Sige na, lo. Pahuway na lang. Sige, makapahuway na ko nini. Kay ikaw na may mupasan sa akong tahas. Sige, mapahuway na ko. Wa na git. Tiguang nagislolo. Ibisan unsa na ang iyang panulti. Dako nakikatapang namo ni Papa sa mong kalisod. Pero, kinsa masab ka ang tag-iyan ni moong medalyon? Di una ko na makunahon na anak iyo. Ugma, maadto ko pawn shop. Ug ako nang ipatanaw ang maong medalyon. Anak ko lang una ni ibutang sa dresser. Duka na gyud. Matuhog na ko. Buntag naman eh. Uy, saan mo to? Saan mo milagubos gawas? Dali, uy! Lo! Naunsa mong ka diha? Lo? Naunsa ka? Mura ko nawan ang kuso. Usa, dali, lo. Lingkod una dire sa sofa. Dali. Unsa man ha? Unsa man na imong kaluya? Tungo na sa kagutom? Maglungag una ko, lo. Gabriel, nakita ko na ang medalyon. Usa? Lo, mahimo bagdi ka una magiskutan ng butanga. Nagluya ka, oh. Karit magay ka kaluya. Kuyawan ang tani mo, eh. Mamati ako. Ha? Nakita ko na ang medalyon nga akong gipangita Diin man. sa akong damko. Usa? Lo, bunga lang na sa pagsigi ni mo gunahunaan ng maong medalyon. Busa, huno nga una na, ha? Pahuway una. Aga diyo ta, mag-anap ko pamahaw na to. Marla?
Uy, Ala, pagmata na. hayag naman di ay. Oh, kinala makalakaw ko karon. Patanaw gid na ako ang medalyon. Oh, uy. Hay naman ang medalyon nga gibutang ko sa dresser. Wa naman. Pero, dili pa ito malimot ko. Di ang din ako ibutang sa dayon na akong higda kagabi. Pero, nga nang nawa naman din niya. O, lagi pa! Musunod ako nimo! Ay, naman kanyang. Oh. Uy. Unsa man niya sa kuliog? Oh. Ang medalyon kini. Nganong ako naman gisulob? Lo, kao nagmayo eh. Nagtimi-timi ka mong gudiha. Kinahanglan akong ikaw lagwan ni mo ang itsura sa mga medalyon na nakita ko sa kundang ko. Lo, unya na lagi na. Aluya nagsamot nimo eh. Damgo lang nakita nimo. Kinahanglan mo to kakanako, kabri. Oh, lo, Kamay na lang ang akong panahon na ning kalimutan. Usa kinalang mo to ka sa kong gisulti. O kinalang makakita ka sa medalyon nga akong nadamguhan. Nakipakita ka na ako sa akong ina. unsa? Nagdamgo ka sa imong inahan, lo? Oo. Naghilak siya. Naghilak siya nga nagpakiloy. Nga kinahang maguba na ang maong medalyon. Kay miabot ng panahon nagitakta na mabalik siya. Kinsa man ang mubalik, lo? Ang tag-iya sa maong medalyon. Unsa? Mubalik ang tag-iya sa maong medalyon. Ug mahitabo ang makalilisang kamatay. Oh, unsa? Usa, manatugaon. Inanglan, imong madrawing ang medalyon nga ako nadamguhan. Oh, ha? Pa, mula ka una ko. Asa man ka nga, wa mo mo'y trabaho karon. May importante lang kong sasihon pa. Mubalik na ko dayon. Oh, Tod. May manay karon ng mga tao nga motaod og CCTV camera din sa villa. Ah, sige pa, maayo noon. Aron makabantay ta kung kinsa ang musod o mugawas din sa villa. Sige pa, lang ko magdugay. Adto na ko. Kinahanglang mapatanaw ko sa pawn shop kining ang medalyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.